of difficulties sa amo kong ministeriya. So, diya sa Eucharistia nga ato karong gihandom ang unang Eucharistia nga gi-perform sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Kung mahisgot tag Eucharistia mga igsuon, kini siya ang buhing panag-ingnan sa atong Kristohanong pagtuo. Every celebration of the Mass is always kind of witnesses for our faith to the Lord. Buhing pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ang Eucharistia mahimong sentro sa atong pagtuo. But how can we perform the Holy Eucharist if we don't have a priest? Sumuna, nindot sa tanaw na to ang institusyon diha sa pagkapari, the priesthood. Sahay ang pagkapari kasagaran anaagayod ang gihandom sa katawhan diha sa pagsaulog sa santos na misa. Sa kabaryo nga layo kayo sa syudad, naghandom taon sila nga magtuag pari. Tungod kay lagi layo sila, daw ang pari sa rapod usa, lagyo ang iyang mga area, manalang sa katuig kaisa madtuan during silang pista time. Nya sa ilang pista, nakadto ang pari, nalipay kayo ang katilingban. Salamat, Father, kay nakaabot juga sa among lugar. Ningon ang pari, naningkamot ko nga makaabot, aron usab pagpadayag diha sa gugmas sa Dios, pinaagi sa akong ministerya sa pagkapari, ug diha usab nga sa ulugon nato nga santos na misa. Atong sa ulugon nga may mabuhing sentro sa atong pagtuo. Usa ka tigulang mingon, diri na lang ka magpuyo, Father, para taga-adlaw na aming misa. Ningon ang pari, dili pud pwede nga diri ko magpuyo, kay daghan pugong giatiman sa pikas pud baryo. Muna katong pari nga natutong sa kabaryo, pagkaugma sa pikas na pud sa baryo, hantod paubos siya, hantod pauli na sa parokya. Makita nimo ang longing sa mga tao nga adunay misa. Makita nimo ang kauhaw sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sulod santos na misa. Ang mga tao sa kapanahunan sa katong pari, daw ang mga tao naghandom bayud sila nga adunay sama sa usa ka pari nga maka-perform og misa ngadto kanila. So for them, the Mass is the real witnesses of their faith to the Lord. And by the performance of the priest to that Mass, sila usab nahiusa balik sa Ginoo. Muna, mapasalamatan kita mga igsuon. Kasi panahon nga kita motambong og misa, kini ang konkretong pagpadayag sa tong pagtuo nga mahiusa kita sa Ginoo. Usahay ako magselos ko sa uban. Nga dunay mga tao nga duol na kay sa ilang simbahan, apan wala pagid makahatag panahon para mosimba. Pando mga tao nga layo kay sa simbahan, apan naningkamot yun mo adto aron mosimba. I think this is a matter of how we perceive the Eucharist in the church. That's why today, God is reminding us, buhat na kini aron paghandom kanako. Paghandom sa Ginoo siyang kamatayon, siyang kasakit o kabanhawan, nga gihatag kanato aron kita maluwas. Paghandom sa Ginoo nga siya mismo bisan Ginoo apan nagpakatao sama kanato, nagpasakit, nagpakamatay aron kita maluwas. Paghandom kanato nga diha sa Eucharistia, kini nahimong buhing simbolo sa atong pagtuo nga kita mahiusa balik sa Ginoo. So every time we celebrate the Holy Eucharist, it is an opportunity for us to encounter our God
in front of the altar of the Lord. So we are so blessed and privileged every time we celebrate the Holy Eucharist. And this is how the Holy Eucharist is so important in the life of the church. Second, as I said, dili pwede nga adunay santos nga misa nga walay pari. Kay walay pari, wa po'y nga misa. So today, we also value the priests who celebrate the Holy Eucharist. Kami usab ng kaparian, yes, we receive common priesthood. In the virtue of our baptism, we receive common priesthood. Pagkapari. Upon out of that common priesthood, ana usab gitawag nga ordained ministry, ordained minister of priesthood, ordained priesthood. Nagipili diya sa katilingban aron sa paghatag siyang kaugalingon labi na sa pag-perform sa santos na misa. Ang mga pari, kami, mga kaparian, muna iampo ninyo kami in taon. Sa panahon usab na kami sa among kahuyang, sa among pong mga tawhanon nga limitasyon sa kinabuhi, sa among kakulang, kay tao raon sad kami. Adunay pagbati, kapuyon, masuko, niya kanaganing usahay sa puton, magluod kay tao, dili man may robot. Pasayloa kami sa mga higayon na kana amo napakita diha kanini. Sa panahon nga kami usab, wala nakakita sa kaayuhan sa uban tungod kay gitan-aw lamo ang amo lang kaugalingon. Nahan pasayloa kami. Kaya ang pagkapari, dili alang lang kanamo kaugalingon. Ang pagkapari, ordained priesthood is for the people of God, para kanino. Manang luyo sa mong kahuyang, kami nangayo sa inyong makanunayon nga pag-ampo. Dili namo ni makaya kung kami lang mismo. Sa katao, ningon niya, dali raman ang mahimong pagkapari, apan lisod ang pagpuyo sa pagkapari. Daghang mga pagsulay, daghang mga tentasyon, daghan ang mga difficulties, struggles sa kinabuhi. But according to Bishop Dail, and this is when time comes like difficulties, struggle in life, ang Ginoo mo kanang panahuna nagipangitaan ka sa Ginoo sa imong the best that you can in your life as a priest. Ningon si Bishop Dail, ayaw ka mo pag-atras pagsagubang sa mga kalisod. Pero tao usab kami, masakitan, maluya, kapuyon, sama ninyo. Munang nangayo kami sa iyong panabang diha sa pag-ampo. Muna, walay pulos among pagkapari kung kami mismo dili makaalagad nato sa katilingban. When I ordained as a priest way back 2004, my mother said to me, from now on, my son, I officially donated to the church. Ningnan ko sa kong inahan. Sukad karon kani akong anak, ako na ning gi-donate sa simbahan. I officially donated my son to the church. My parents cannot anymore own me as his son. But we, the priests, owned by the people of God. Kamo ang among strength. Pan sa panahon nga kamo usab mahimong babag sa among kinabuhi tungod kay lagi wala makita ang kahiusa nga nagdait o pagdugmaay. Usahay madungog nga dili maayo, maistorya, usahay maluya usab kami. Masakitan usab kami. Pan ana ang paningkamot diya sa grasya sa Dios ka kami makalabang o ma-overcome namo. Muna importante ang komunidad, ang community. And this, it boils down to the community of the Lord.
Muna ang katulong, dili lang karon nagsaud dito ang Eucharistia, the institution of the Holy Eucharist. Second, dili nato gihandom the institution of the sacrament of priesthood. Apan katulong, ato usab gitagaag na kong believe, the community itself. There is a brotherly and sisterly love that we show to each other as a community. Muna sa Ebanghelyo, ingon ang Ginoo, buhata kini kung ako inyong Ginoo magtutudlo, naghugas sa iyong mga tiil, nga nahimog panag-ingnan, nan buhata usab kini sa inyong isig kaingon. Pag hinugasay usab kamo. Meaning, there is a sense of humility and responsibility to each other. But along that way, along that act, there is a love that you should show to each other. Paghigugmaay kamo. Muna diha sa komunidad, importante kayo ang paghigugma ka makita nato sa usag-usa. Importante kayo na diha sa usa ka community anaa motigbabaw ang gugma dili ang pagdaot sa usag-usa. Kaya nga naman, as said, we have this common priesthood. But we as our ordained minister, ordained priesthood, we came from a certain community. Gikuha diha, gipili sa Ginoo. Muna ang katilingban, importante kaayo. Kagikan sa katilingban, dia usab magsukad ang pagkapari. Kita diri sa Mintal na parokya, bulahan kayo ta. Pag-abot na mo diri, Father Johnny, Father Ricky, karon si Father Lip, 2000 last this year, gudinahan nga pari diri nga taga Mintal by the name of Reverend Father Michael, di ba? I think last January 2021. Then last 2020, gudinahan usab sa kapari nga taga Mintal usab by the name of Reverend Father Gubak, si GR. And then last 2019, si Reverend Father Jasper Alpiche. So tulog kapari gikan sa maong komunidad sa parokya sa Mintal. Bulahan kita, gipili sa Dios. Tungod kay kamo kabahin sa among pagkapari. Muna ang komunidad kabahin sa pagkapari. Muna importante nga diha sa community anaa makita ang paghigugmaay. Pakigdait kay usahan sa usag-usa. Kay diha usab magasukad ang pagpili sa Dios sa pagpari nga iya usang mahimo nga tinugyanan diha sa pag-alagad kadto sa katilingban. Maigsuon ang pagsaulog nato sa katapusang panihapon sa atong Ginoo, kini unta magdala ka nato sa paghandom o paghinumdom. Una diha sa pagkabalaan o sa kapagbalyo nato sa Santos na Misa. Every time, as I said, we come to the church and to celebrate the Holy Eucharist. It is our personal encounter with our own God. Ikaduha, pray always to your priest for all of us. Iampo kami to value the priesthood. Labi na kami, tabangi kami sa among pagpuyo sa pagkapari. Tabangi kami nga diha sa community kami usab magmabungahon ang among misa sa pagkapari. You are our strength as we do our pastoral care to the community. Muna importante ang inyong presensya, ang inyong makanunayon na suporta, your moral support, any support that you can offer to the priest. Labi na sa pag-ampo. Ikatulo, as I said, the community itself. Every community has a role to play because in community, diha usab pilion ang pagkapari sa atong Ginoo. Manang importante nga ato usab mabatunan ang paghinugmaay sa usag-usa diha sa atong komunidad. Ka magasukad una sa pamilya, sa atong katilingban,
ug mapadayag nato sa atong simbahan. Kini nga pahinumdum, paghandom sa pagsaulog nato sa katapusang panahon sa Ginoo, makatabang ta kanato sa paglawig sa atong Kristohanong pagtuo nga aduna kitay kaakuhan nga atong mapadayag ngadto sa uban. Hinaut-on ta mga igsoon. Palihog manindog alang sa katilingbanong pag-ampo.